Atong ibida karong buntaga dinhi sa programa ang viral singing diva gikan dinhi sa Cebu City. We have this morning Miss Josephine Aton. Mayong buntag, maupay nga aga, Ma'am Josephine, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag sad, mayong buntag po sa mga Cebuano, sa akong papa nga number 1 sa GMA News kada buntag. Sa aton family diya sa Loriga. Ma'am Josephine, nag-viral gayud kining imuhang video sa social media pero sa di pa nato hisgutan kadtong video nimo. Na-notice lang gayud na mo imuhang Facebook kay music will always be my refuge. Can you share this to us, Ma'am Josephine? Kanang meaning to say ang akong tingali music lang jud tingali ang ako ang dependent ko sa music. I may be an independent and I could say nga kuan ko nga woman kanang gahi strong, but when it comes to music tungod kay siya man akong sandigan sa mga depressive things nga nagian ako, music is really my refuge. Kisay tigtudlo nimo ug kinsa usab ang inspirasyon nimo aron i-pursue ang music? Akong mga ginikanan, akong mamagpapa kay diha man yun nagikan nila ang music. Akong papa maayong mukanta, akong mama maayo sad silang manganta, and then well in my family music yun is our life. And then appeal ko og singing contest kay ang akong anak diha gyud sad na nagsugod sa akong anak ang contest. Akong anak, she wanted to become like Hannah Montana before, and then gusto siya mo kanta. However, dili mo siya mo kanta, di ko mo kanta. So, niabot na lang may alas 12 gabi, di ko siya kanta. So, di kanta na lang ko. Dito nagsugod ang contest. And speaking of your inspiration sa music, you have inspired thousands of Pinoy sa imuhang viral video nga nakuha sa usa ka mall. Sa istorya ato, ma'am. Sus, Ginoo ko. Every time nga mo adto kog SM ang akong pangitaon, kuan gyud na waffle time. Di mo to ang nahitabo, ang nakita nako na ay nagpiano. Ingon na yun siya nga. Ani anak ko niya nga, sir, pwede, basta makakita ako ingon anak, Ma'am Cecil, murag ko ka ng, wala na, gitabunan ako sa ako ang mga music. Kanang, ikaw na lang, kanang ano ba? Ningon ko siya, sir, kamao ka, og if I'm not in love with you. Siya, paano yun? Ano siya, ako ano siya ba na, if I'm not in love with you. Ano siya, ay hindi bagay sa boses mo. Ano siya nagbuot ko. Ha? Ko, sir, sige na naman, sir. Ano, di ko siya, tugtugin mo naman. Muto ni Ana siya nga. Didn't we almost have it all na lang? Kaya mo? Kaya nga ni, kinsa tong nga kanang naasa, ni sikat po siya sa YouTube daw. Kaya daw, Ana. Karon mo to ni anak ko nga. Ni anak ko sa iya nga. Sige, didn't we almost have it all? Anak ko. Di karon pagtira na ko. Remember, nasa siya. Oh, sige, kaya ko yung pitch mo. Di ba to? Dire-diretso na. So, wala ko kahibaw. Pagkadaghan man di ayong tao. Pagsusuti ko, wala, anong daghan man di tao? Sige, sir, thank you. Nidagan, jid ko nilakaw, niuli na akong sakay kong jeep. Ay, galing nga. Ay, nako. Did you ever expect, ma'am, nga on that day, you'll be more known gayod ug mag-viral pag-ayo kini sa social media? No, dili yun. Kay pagkaugma ni duty ko, karon pa ng mga udto na, niingon naman niya akong kauban, Mami, nakita mo ba yung Facebook? Sabi ko, hindi ako nagpi-Facebook. Walang signal dito sa 7th floor, anak ko. O talaga siya, Mi, talaga ikaw, Mi. Tingnan mo, sino ba to? Di ba ikaw to? Ipadi ko, ay, ako tinuod na. Ma'am Josephine, pwede ba mi mangayo og pa-sample gikan kanimo? In my dreams, I always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you, for all my love. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. There you'll be. Daghang salamat, Miss Josephine, and keep on singing.
Thank you so much. And thank you also sa mga viewers na ako. 6 million din matugikan. Thank you. And again, mayong buntag, GMA7 Regional TV Live. Especially sa ako ang mga ginikanan nga si Anit ug si Dodo Aton nga naa sa Lorega. Tanang taga Lorega nga ang ilang tawag sa ako ang nanay ko sa Lorega. Thank you so much. Mayong buntag. Cebu. Daghang salamat, Ma'am Josephine!